Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ginuntan og tan-aw ni Wilma ang iyang anak ug dihang mularga na unta siya, miabot usab si Chito nga nagatud sa iyang pagumangkon ug madasigon kining misangpit kang Wilma. Biduol sa mga nga si Jinjin. Hi, tita. Nagatot ka ni James, tita? Lando na lang, iha. Manaylanda namang sangpit niya. Happy birthday day, iha. Pagkisa ko, pi. Kadiyat, ha? Kahumot sa celebrant, uy. Thank you, tita. Good morning, Will. Sa'yo din mong gihatod si Lyndon? Nag-una lang mig-abot. Ito na siya sa suit. Sige, uncle. Arin ko, ha. Bye, uncle. Bye, tita. Bye, Jennifer. Bye. Tungod di Jinjin. Hipit na tayo ngaling mawa ang medyo pagduda mo na ako sa akong pagkatao, Will. Sabi na mo, ako ay nagpatungha niya. Wa naman siya mga ginikanan. Ha? Mao ba? O sa mahitabo, nga wa man siya mga ginikanan. Tapos naka-istorya, Will. O glaktoro na lang ako. Pila pa lang kabuwan gikan sa iyang pagkahimugso sa iyang pagkatao. Yano na siyang gibiyaan sa iyong ina. Mao ba? Kaluoy ko. Kadiyat, excuse me on Chito. Hello, Nang Aling? Hello, Day. Nanawag si Sir Beth. Kaduwa na. Giing na nako nga naghatod ka ni Lyndon. Mutawag siya usabo niyang gabi eh. Unsa man ko nituyo niya nang nga kaduha man gyud manawag. Ay, ikaw lang kuno'y sultihan, Day. Ka man ron, Day. Murag banha, walagi diha. Di pa ko sa eskwelahan. Ug mula ka na ko ron, magpalit ko gift sa classmate ni Lyndon. May promise man ang akong anak. Ay, oo niya. Mauli ka pa diri, Day. O mamupalit o gift. Uy, nang good. Hapon pagod mo off ang mga bata. Nahala, sige, Day. Nagpahibaw lang sab ko nimo. Kay, basin og importante ang tuyo ni Sir Dia nimo. Kay, kaduha man gyud na nawag. Muli pa ko diya nang. Og sa hapon na may muatan sa birthday sa classmate ni Lyndon. Nahala, sige, Day. Nagpahibaw lang ko nimo. Bye, Day. Bye, Nang. Si Chito. Nagsige siya tanaw na ako. Bakit di kalagutan ako niya, uy? Marag mahilis ko siyang tinanawan. Marag nagsudong og daga. Nakadako na ko ninyo. Well, ayaw lang paliti og gift si Jinjin, ha? Daghan na kay siya og mga regalo, eh. Tuwagan ni gihatod sa bay, gikan sa iyang mga ninang og ninong. Ang buto ng bata, tungod tingali kay wa siya matuod nga ginikanan. Daghan ang naluoy niya. Naibaw man gud sila sa kaagi ni Jennifer. Tungod daw usab sa mga sakop nako sa bahay. May promise ang akong anak nga may gift sa siya sa imong pag-umangkon. Mga tumanan ko sa mga akong anak. Sige, Chito, ha? Adto na ko. Madunan ang tagla ko. Ato na sa akong opisina. Kung wa pa ko makada sa akong auto, anak lang unta ko masakay ni mo. Mangyo lang unta ko ni mo. Sige, ha? Bye. Buang nga gid ako, eh. Ano bang siya pa man? Lakas manggod kayo siya 6 April na ako. Wa ko makasabot na ako. Unsa siyang orasan na nawag nang? Taod-taod yun pagbiya ninyo ni Lyndon. Ikaduha niyang tawag, mga alas 10 pasado. O wala lagi mong sulte, o unsay tugyo niya, Day. Wala na lang sab ko mamugos o pangutana. Maayo na ang kamulay magsulte. Nga naman ka, ha? Ay, kaya ngusab na ako, Day. Huwag mo diretso na lang tuglakaw ganina. Paghatod ni mo sa bata, diretso muglakaw. Diretso na lang muglakaw ba, unyang hapon, mas klasis bata. Mo diretso sa birthday sa classmate ni Lyndon?
Kasayusad nang uy. Unya naming hapon mo adto uy. Magsunod ko namin sa ilang sakyanan padung sa ila. Kay wa man sa may makatultol. Wow. Na, mao ba? Dili na lang ko maglutos pa ni hapon. Kay ako ra may madihapon. Na may dagang sobrang sudaan diha. Pagluto lag unsay gusto ni mo nang. Ikaw na may baw uy. Pero di ba may magpakagabi dito nang? Mga alas 6 labing dugay mangulit na mi. Igo lang kong magtuman sa gusto ni Lindon. Classmate man gud na sila sa celebrant. O unsa to day? Guwapa ka ng bataa. O midaig na ang alaga nako. Maulagi nang nahimuot bitaw ko. Ay palikiro bagka nagbataa day. O maulitaw na. Ay, sayo mang nangibo. Da, binata ra ng iya nang uy. Pero tinuod sabgid nga gwapa kayong pagkabataang pag-umangko ni Chito. Chito, dili ba mao na siya magsigig tawag din ni day? Manuwag unya mangita nimo? Siya nang. O kanang classmate ni Lindon nga si Jennifer, iya nang pag-umangkon. Pero ang tinuod yun ko no, igo lang siyang nagpatunghaan ng bataa. Gigastuhan niya, kay kanang bataa, wa na mga kinikanan. Unsa? Unsang itabua nga wala may ginikanan nga iya magka ka ng pag-umangkon? Oh, diyan ko na lang niya nga pag-umangkon. O basta mao na iyang gisulti. Mao ba? Way, kuluoy di ay anang bataa. Mao lagi. Tabian ra bang bataan nang malingaw ka? Gaan og buot. Nagtahod pa dayon akong tita. Ay, matinahuron di ay. Buutan. Uy, Oy, si Sergio na day. nasa sud sa akong bag akong cellphone nang. Kuha abi, dali apalihog. Hello? Hello, love? Love, nena ko sa bahay. Mapay pag-abot na ako. Kaduhagit ko na ka manawag? Ikatulo na ron. Dugay pala ka nagkatut sa bata. Oo, kay human ako katod ni London. Nagpalit ko og gift sa iyang classmate. Birthday lagi ni Jennifer nga iyang classmate. Love? Kalanggot sa imong pangapaw. Ngano? May kausaban sa itong planong bakasyon, love. Huh? Nga naman. O sa hinungdan? Namatay ang kauban ng mong pilot. O wao na kutuguti nga mo bakasyon. Mao ba? Wa tay mahimo kun mao na, love. Sige lang. Daghan pa manghigayon. Mausab lagi. Ang ako lang kay... Ang gisaad ko sa itong mga anak. Labi na ni Lindon. Magtimaan ang bagyo ng bataa. Magkasabot lang atong anak. Ayaw ka pala ka. Pasabton ko siya. Tigaling mahiubos, love, ha? Ayaw ha pagpasabot yun. Oh, love. Ako rin mahibaw. O niya, sa ato pa, magdugay di ka di, ha? O gini mahitabo, love. Di amang kumadistino dire. Nagkasabot ko, Vic. Magunay trabaho ni mo. Manawag lang niya ako ni mo kung sa man, love, ha? Okay, nagkasabot ko. Amping pag-ayo diha, ha? O pray always. Matang biyahe gyud ni mo. Salamat, love. I love you. Love you too. Mga bata, ha? Ayaw ninyo pasagdi. Vic, nahibaw ko sa katungdanan. Pag-amping gyud diha. I love you. Love you more. Sige, gihuwat ako. Bye, love. Bye. Mauday dituyo ni Sir Day nga dili una mahinayon iyang bakasyon. Uy nang, sa laing bahin sa Pinoon. Okay na lang ko nang uy. Aron makapundo pag yun mi. Daghan kay mig pera na nang. Tuo di ay day, may gipadala ang bangko ninyo. Ay kuhaon ko ha, basag unsay tuyo. Oh, unsa pa? Paningil gud na ng aling. Kuha palihog pi. Pulos man po ang jeep, uy. Maliit man kakog abot ani dito ilang Ma'am Rodriguez, uy. Oh, taxi. Mag-taxi na lang ko. Siniyasan ako. Diretso lang, Noy. Kinsa man ron. Di
man unta ting pauli ni Mia. Kinsa na? Ma, ako ma, ablihi ko ma, be. Nagali ko ma. Nauli man. Day! Niya ka man lagi, sayo ka man lagi. Mag-ilis ko ma. Ako'y gi-assign ni Ma'am Rodriguez nga ma-supervise sa mga tao at may mag-cater sa panimay ni Chito Villama. Birthday party man ko, no? Bata ang mag-birthday. Uy, di ay ba? Na sige, unsa maisulob mo kay akong andam. Katulang pink ma. Pink t-shirt na ko. All pink man meron kay batang babae ang mag-birthday. Sige. Andam kong t-shirt mo nga pink. Kanunay mang andam ng imong mga isusulob sa trabaho ba? Sige, nakaliko na. Pag half bath ra ko ma. Kay dugay mo gud mauga akong buhok. Mag-hairnet man sad mi. Palihog ma. Andam ako mga gamiton. Huwag pa masuwila, ma. Huwag pa makita ang iyang auto. Isultihan siya ni Jennifer nga magsunod na sila sa akong sakyanan. Mag-convoy namin. Kaya iwa mo siya makatultol sa bahay. Ay, naungsap ko. Excited mo ko nga makita siya. Di lang unta niya pakyason si Jennifer. Kisa mo niya. Iyam din yung cellphone number. Kang Will man eh. Hello? Will? Hello? Kuan, Chito. Di mi mahin na yun si Lindon og atin sa birthday party ni Jennifer. Nadaot ang auto ko. Nabangga ko sa aisle o diaganit ko ron. Paingon na unta kong mukha sa kong anak. Pero di na ko kabiyaan ang auto. Dili na problema, Will. Anaon ti ka. Kuhaon ti ka og ako na'y mahibaw sa kotse ni mo. Hain ka. Mo anak ko, Will. Karon dayon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!